Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Ato lang balikan karon to taon may gala si Rojuman Pulauro anytime kung dunay dugang pamakalambuan dito sa Gironda sa Pidia labot ining drug operation mga kaigalan. Aw aritas tong dugang hisgutanan mga higala. Murag naghatag og dugang pasol kining mga panghitabo karon sa pag-withdraw mga kaigalaan ni Sara Duterte Carpio as mayor sa Davao City o mipuli ang iyang igsuon nga si Basti Duterte nga mo'y mudaga na mayor sa Davao. Si Sara Duterte Carpio sa iyang pag-withdraw mi-announce mga kaigalaan nga ni-withdraw ko na po yung aking COC pagka-mayor ng Davao. Period. Ngamingon sa, yan lang muna. Wag yun saan mo ditso-ditso dahil nga i-withdraw ko ang akong posisyon sa Davao as mayor sa akong bid as mayor of Davao City kay mudagan ko og presidente kana para maklaro untang mga taong dili mabitin. Mi-withdraw ko sa akong pagka-mayor sa Davao, sa akong kandidatura sa Davao City as mayor kay mudagan ko pagka-vice presidente. Para klaro. Wa man lang nahanging pa mga tao ni sa mutlog kauyog mga higala ang political landscape sa nasod mga suking tigpaminaw. No? With all due respect sa ubang mga kandidato nga nangandam sab ang uban mahigalan ni consider naman like Isko Moreno, Leni Robredo, Sadas Lacson, di consider naman lang ay di mudagan sa dili mangandam ta. Kana sakto gid nga pagpangandam, sakto gid nga mga mindset nila. Dili kay magagad ka nga dagan sara di ba ka mudagan matandog imong kwan ayaw. So sakto ning ila, no? But in the part mahigalang Sara Duterte Carpio Bongbong Marcos kadi aman nirong alegre na sa ila pong habig ron, no? With all due respect sa mga kandidato. Ila mo naman duwa may galas politika, duwa. Tanawon tag unsay mo resulta ning duwa. Duwa may galagi duwaan. Di ba ka mo sipyat ning maong duwa ka sa mga alan? Depende ni unya mga sukit paminaw. So bitin-bitin kay mingon Sara, withdraw ko na po yung aking kandidatura. Kining tinagalog ni Sara Mahigala. Di tamanaway kay mo papareho sa Nesol Tagalog lang. Parehang Presidente Rodrigo Duterte nga ang iyang pagkatagaog Mahigala murag klaro yung binisaya. Kita mga Bisaya og may mutagaog mga kaigalaan sa tuno palandaan may ilahan na. Ato lang ng agi katawa-katawa. Na si Sara na bitin-bitin yung mga tao. Kaya may sa withdraw ko na po. Yan lang muna. So nanang November 9 mo na ipag-withdraw, Martes, yan lang muna. So sunod-sunod na. Di ba ka ni strategy gani iyaday or sabi ka ni? So naglibog mga tao sa may daganan, presidente, vice-presidente. Libog mga tao ana. Sa may daganan. Presidente ka, magpresidente ka si Sara o dili kay mura man po sa suod ni Bongbong. So kinsa may mo slide down ano nila ron? Kay iyahay ra ba mga kampo mahigala ni ingon ning kampong Bongbong way planos Bongbong mo slide down. Ang kampo sang Sara mahigala nga napoy mga spokesman dito nga dili ra ba designated nga spokesman sa ingon nga wa oy mo presidente gyud. But dili gikan sa baba ni Sara, di po gikan sa baba Bongbong. Mo ni tanawon nun ron. Kay mo Sara, withdraw ko na, yan lang muna. Bitin man ning kalakiha. Niya to mga higalang pizza Jess, ato tagtag sa una, pizza 9, withdraw. Pag pizza Jess, sa today nga, katodo ang, di ba, ang orgahap, ito ko sa kadlaw, ni withdraw po siya may galan, ni resign na sa iyang partido, o gahapon. Pero ang kasal ni Kuan, gahapon ba sa to? Sunod-sunod na lagi ni. Sige na sa kahidlain sa mga kaigalaan.
Sige na ka-headlines. Pag-withdraw pa lang sa kandidatura dan, headlines sa dayon. Ang mga tao ini mga higala, depende unya og unsay pagbati sa mga tao. Kaya doon na nahinayak na mahigala og di na ganahan ni Sara. Napoy uban nga napabili lang gana gyud nga Sara, na uban naglaom gyud nga modagan Sara. Pero ang uban mo nang luod na sa dang uban. Manang ko nakabantay mo mga kigilaan ang iyang support, ang momentum of support nga gasaka. Sus, sa sige na kingon nga di ko mudagan, murag na discourage sa dang uban. Ni dive ang iyang rating. Ambot ka karon gani og wasabtig ni dive pa bagyo ni or ni balik og saka or ang kuyaw aning mo dive gadi na makabawi. Di na makabounce back. Kaya nahinayak na ba po ning uban. So nalibog na mga higala ron. Yang iya magitagsa-tagsa. Gahapon, ni-resign siya sa hugpong ng pagbabago. Nganong mo-resign mo sa hugpong ng pagbabago? Kay, kanang hugpong ng pagbabago, di man nakadagan o national position kay regional party naman na. Pag-resign niya sa hugpong ng pagbabago, another news sasad, breaking news, Sara Duterte ni file sa hugpong ng pagbabago. Kining iyang kalaki day, wag gastog advertisement ng iya. Kay newsworthy man gining iya. Mabalita man yun kay news man. Breaking news, Sara ni... primero breaking news, si Sara ni withdraw na pagkamayros Davao. Breaking news. Ikaduha, breaking news, si Sara ni resign sa hugpong ng pababago. Another breaking news. Huwag igasto ni sa advertisements pagkakaroon. Di ba pareha sa uban may galag, mudagan gani ka presidente niya, kada na ang alang-alang imong kwarta, malisod ka, mangita ka, alang-alang imong kwarta, manundog ka Sara nga, kanabang mangita ka headlines balan. Pero, depende po lagi kusog ka, kaya di man po kami headlines o sa kay Kwan. So, headlines mga kailan, resign sa hugpong ng pababago. So, another na po ng pasol, may mga tao, awa na. Clarix na mudagan na yung national position. Kay resign man ka sa hugpong ng pababago, anong resign man, kinalaman mo resign, kay regional party man, di man kadagan og national. So, klaro na, mudagan national. Sus, nanumpa naman sa lakas imdi. Nanumpa na sa lakas sa MD si Sara. Another news. Nanumpa na. Sige lagi yung kabalita ning wagi gasto ni sa advertisement. Pero og mo lagi na. Mantigo gid siguro ni iyang mga PR or kani iya lagi na natural siguro move dai. Nausabi na huna mo muna. So naturally na headlines sa gyud. Pero dili ka kamauana or dili ka makapa-headlines, may lagdagan ka kwarta nga mabati ka permis kahanginan sama ining si Mark tahimik yan. Sinsala mo na kung kanta mahigala kay di ko palihang DJ Lino nga maayog yung mudag kanta. So, Sara, na po, headline sa sad. Gahapong adlaw, malibog naman ka. Unsa naman ka, ano nga? Kisa magi mo slide down nila. Kay, of course, ang ubang mga kandidato, Leni Robredo, di man tandog. Kay mga mas Leni Robredo day, waman ko. Budagan Sara, o di mudagan, okay ra ko. In fact, kanang uban mahigala din Isko Moreno. Kinisla si Kuan. Nay uban mga higala nga, makuyawan ang uban nga mudagan Sara, nay uban, ganahan sad. Mas mayo budagan Sara para mabahin-bahin yun ang buto hinoon. Kay kining mga supporters ni Sara, mga supporters Bongbong, para parihag profile. So, mabahin-bahin ang buto. Unya, ang kang Pacquiao po, dagan po siya, sato pa, nabahin pa yung Mindanao, kaya na po si Pacquiao, may galam mo, dagan sad. So, naligrig samot. So, karon sa gilan mahigala, no, ato na sa unahog isgot ni Sara os Bongbong, kay sila man maoy na kuhan mga panahon na, but sila si Leni Robredo, si Isko Moreno, daan naman to si Isko nga, kuhan yun, naman siya iyang kaugalingon sa yun. Na in fairness, Isko Moreno may gala ni, daghan sa niya mga supporters, matod pa ni Isko. Last Saturday, Isko may itong bisita. Ugma, si Leni Robredo may itong bisita din sa itong Sibianan. Abot, umadayon baka mga higala kay nibisita man ito personal si Isko Moreno. Ugma, mo bisita din personal po si Leni Robredo. Ato sa dawaton. Kaya ron, ato paminahon sila. Hindi kasunod mo anis Bongbong. Sige, ato sa kaya pong dawaton. Kaya sa una bitaw. Ni Ari man sa Aimee na ko dire mga higala. Kung sa itong interview. O si Bongbong mo Ari. O ilang i-arrange tayo nga ko. Sige, lawa paminaw itong amigo nga loyalist kayo ni Bongbong. O okay raman, Choy. Okay mong palion, Choy. Kini Choy Turalba mahigala, may buntag ni Choy. Loyalist gyud ni Marcos. Bisa pa sa unang panahon nga siya la usa tikaw-tikaw sugbo. Kuan gyud siya. Marcos gyud siya. Unang with all due fairness ining akong migo, no? Palion ni mas Bongbong Choy. Ako lagi pong dawaton dito, Choy. Moare Sara Duterte, okay gyapon. Atong ipabatis kahanginan. Aron nga mapatas sila. Si Lacson, sige namtog aron to sa una. Kung moare siya, okay. Aron nga kuan ba? Aron mapatas balan ba?
asas Manny Pacquiao ato sang papilo no kay dabay pa yung mga fans kas Manny Pacquiao day. Di ba gyud mo ma-underestimate sa gyud. Na magi mga kon nga Pacquiao gyud mi, no? Naagyod ako gipangutana ba? Ini ka naagyod. Tinuod lang. Bisag inananas Manny Pacquiao pero ako nakita nga nang magsulbi-surbi akong kaugalingon. Lagi mingon sad nga magmani lang mi. Money lang ko sir. Kung ano money ka, basta money lang ko. Ay ako mahigala mahimo basta ko man magkasabot bitaw ko kung sa dagan naron kay mosuroy masagod ko sa mga area nga kwan. Di man ko masigilag puyo din sa kwan. Kasabot sa ta. Napoy uban nga Sara gid mi sir. Pero di mo dagan Sara mag-BBM Namasad. Nasa mingon niya BBM ko sir. BBM ko. Napoy uban nga kinini ang ako sa Sara ko pero di Sara maglini ko. Kaya di ko gusto sa ng BBM. Gyud sadlit kanang alan. Napoy uban isko mi sir, isko gyud. So bahin-bahin gyud ning dagana ron. Ang uban maglakson na sige ato lang sa pabisitaon dire unsa magaling basta ugma atong schedule sa Lini Robredo ambot mo dayon ba. Di kasunod og mo schedule to masuroy Marcos di ato sa Palion. Masuroy Sara po okay. Ato i-welcome para wa ta patas ta danlan ha. Ato lang ipatas mga higala. Kay wa pa ba ta mahibaw ron og unsay kalaki sa presidential debate. Sa unang presidential debate naman to aron nga klaro to tanan kon ba. Ako mo to usa sa mga kuan adto panahon na panelist so dito ta nakapasyot gitag mga pangutanang importante. Pero og ari po sa sumbianan mayo mo sadlan kay kita mo ato man sa suluhon ng mga pangutanan lang. Okay rasad no. So kini ni ang mao ni mga higala naman gyud di mo ma-consult gyud kay si Pacquiao baya po na apoy iyang kaugalingon day nga mga loyalista sad nga Pacquiao gyud mi mura tali ka ng fans ko siguro sa ba nga di lang nato po sila kunon aton sa respetaran kay ilam sada dili sa among sibianan landaan may Pacquiao dire nya naapod mga higalay linis sad gyud magilinis sad nga nagpingping sad gyud na sa BBM kini bang BBM dire sa among kini among sibianan kon gyud mi dire kanang demokrasya gyud mi mo nag-discuss na kun ni ako lang ning balance gyud kay kini ang damay mga BBM sad kini landaan sa Ate Priscilla Laganas BBM man gyud sad ay pero mo bawas sa Goliath kay lini man sa siya gyud yan hi amang poy daghang mga lain-lain gyud kay kini landaan si Boyke murag Sara ni si Boyke kini si DJ Lino murag lini ni DJ Lino kay Lino lead man kuno iya si Pulauro Bato si Arnold Bustamante kuan saan kang Arnold Lacson so demokrasya kay mi diri sa among sibianan karon mga higala nalibog na mga tawo unsaon man ni ron unsa may kalaki gyud ni Sara og ni Bongbong unsa may ilang kalaki gyud kisay modagan mahigala presidente kisay di kay ang nahitabo gahapon na sadsos nalibog ng mga tawo ni kay ingon si Bato pag yun ni Sara Duterte nga i-withdraw siya mo libog ta kung siya daganan unsay nakadugang kalibog kay mag-uban gyud ni si Bongbong o si Sara o magbangga ni sila kay gahapon kasal mga higala sa anak ni Bong Revilla nga kini si Victoria Gianna Bautista gikasal nang luhod man si Bongbong o si Sara niya partner para sa pagluhod si Sara mahigala ng partner sila libog ta ni kalakihan niya doon sa likod pagpaso na ron Sara Duterte Carpio gunit sa Bongbong Marcos sa iyang kini niyang Bukton Bongbong sila partner o niya sa likod po dito pos Bato de la Rosa kidat-kidat na po pos Bato Anya matod pa inday kin tunga po dito sa Manny Pacquiao day. Unsa may kuan la latest inday kin? Si Manny Pacquiao din adtusad. Wa mo dayon? Nya human nagpa-picture si Bato silang tulo, si Bato, si Sara o si Bongbong nagpa-picture. Nya gibutangan ni Bato, pili lang mo kinsa inyong gusto. Wa gabae. Kung sabay klaro gyud ani, modagan mahigala. So dunay posibilidad niya kay human nanumpa man Sara sa lakas MD. So posible modagan Sara presidente. Posible modagan si Bongbong presidente bangga sila. Pero posible sandi kay mo magsuod sila day. Mo magsuod sila gahapon lang daan. Nag-smile pa man to. No? So unsa magikalaki? O maghiusa sila, magtandem sila kinsay modagag presidente nila. Si Sara bay magpresidente, si Bongbong mo ay mag-vice? Mo slide down si Bongbong? Or si Bongbong magpresidente, si Sara may mo-vice? Kaya lahi man
ang ilang mga kon mahigala mga grupo panalitan si Bongbong. Nidagan man sa mahigala sa partido Partido Federal ng Pilipinas. Ningon ang Partido Federal ng Pilipinas, wagi options Bongbong ang Vice Presidente, dili mo slide down sa Bongbong. Di mo slide down. Presidente giya. Nya karon si Sara sa lakas MD, ningon mo po si Joey Salcido. Congressman Joey Salcido sa lakas MD nga, dili option ni Sara magbisi, magpresidente gyud. Sa to pa kung atong tuuhan ang kinini ang tagalakas MD, magpresidente Sara mo slide down sa Bongbong. Unya ato pong tuuhan ang Partido Federal ng Pilipinas, mudagan sa Bongbong presidente, sa to pa si Sara may mo slide down. Kana mga higalang mga hongihong wa nato mabati personally sa baba ni Sara o sa baba ni Bongbong. Ang nagsulti ana ang ilarang mga grupo. Mo na roy atong tan-aon. Abangan karon mga higala, mo na akong gisuwat ni sa akong kulom ron sa pamantalang The Freeman. Natay kulom sa mga higala matag Biyernes, Ako sa nang gisuwat ron mga sukit tig paminaw. Kaya kini ni ang ato mga analysis mga higalaan. Libog na mga tao ni. Now, niingon man mahigala si Bongo. Ingon si Bongo. Okay, sa to ingon Bongo day nga mawid mo kuan siya. Ala ba tong gibutyag ni Bongo? Yan lang muna. Matod pang Bongo mahigala. Nga mo kuan sa kuno yung mga kausaban. Ala ba tong iyang statement mga kagilaan nga ingon si Bongo mahigala nga naalang sa ikuan gustuhin man niya nga mag-vice presidente mo nang ingon Bongo. Pero wala siyang magawa, no? Sa gusto ng Pangulo. May Bongo. Willing si Bongo mo withdraw day. Kaya daw na ko yung mga kausaban. So, mga tao, nalibog ka po. Ayay, mo withdraw si Bongo. Aroy, sa to pa si Sara, gitali vice presidente daganan. Kaya mo withdraw man si Bongo. Pero ang uban, saan mo po, mo withdraw si Bongo, aron si Sara, doon ay free hand, pagpili kung kinsa iyang running mate. Si Sara may mamili, kinsa iyang gustong running mate. Tagaan siya o free hand. O ikaw, mo-withdraw ko, di pa man ni mabasag mayo. May-withdraw si Bongo, aron mo puli si Sara, or may-withdraw si Bongo aron sa tagaag, kahigayon ng Sara, pagpili kisa iyang running mate. Nya si Bato sa ningon Bato, ako, willing po ko mo-withdraw. Unsa naman ang kalaki haron? Pero with all due fairness sila ni Isko Lene, Lacson, ready sila bisag unsa eventuality, matod pa. Pero nga rin ni Bongo og ni Bongbong og ni Sara, thrilling ni kinsay mo slide down nila. Kinsa may angay mo slide down. Moingon pon mga Bongbong loyalist, Marcos loyalist. Dapat si Bongbong gimudagan, BBM gyud. Si Sara magbisi lang gyud. Ang uban sabi si Sara gimudagan, oy. Si Sara gimudagan. Si Bongbong may magbisi. Ang uban sabi ngon, si Bongbong lang sa iya lang sa panahon kay tiguang nalabas Bongbong. Wa nila in time. Si Bongbong may gala, senior citizen naman eh. Kini ko mga formal ng Bongbong, murag mga batanon pa nisla si Aimee. Kabantay kang Aimee rin, wag ka magdahom nga senior citizen. Murag yung early 40s pa. Kana sa Aimee Marcos, mga kagalaan. Pero senior citizen na dekin. 65 na si Aimee gani. Pero tanaw ni mo, kuhan mo guni, kani mga dato ba? Naan na sila mga, magpakuhan sila day, nanay mga stem cells din ha. Doon na po yung mga painat-inat din ha. Kana mga dato kayo, na po yung mga ilang ipainat-inat, ang ilang mga naong, munang batanon-tanaon. Pero di na ipakita din sa ubos-ubos tapit sa may tagkugo kay tuara dito mga kuan lang. Pabutoks-butoks sa ng uban, no? Unya ang uban may giladang sa mga tumaron nga mga vitamins, kini kung doon na kay kwarta sa usahay dayken, murag makapabatan-on sa tingalin nimo kay labi na dili kay ka magka-problema ba ka kamo das problema nya na sakto kag kaon, sakto kag vitamins nana tingali kay ug kana na ang kay kwartalan niya labi nag pertino mong pangitag kwarta bida makabayayat lang agi agoroy. Ona dalaga ka kaniadto kunulan sa tuy kantang Maksurbanlan nga ilog-ilugan kas bailis baryo, dalaga ka humot kayo pagka minyo mga higala labi pag natungnag na minyo nga pertigyong kabayayat lan mo nagingon karong milanday kay pobreng nagkagidlay way ikapahumot na nimaho ng anay. Wa babae. Nakapatiguang gana oy kana bitang wa kay kwarta lan daghan kay kagitrabaho di nga kayod kas trabaho nya labi nag kana ginumiro kana wa kay kwarta ubanon magyud kana lan. Mao guna sakit imong ulo. Mo sakit imong ulo nya ubanon ka. Sa sige gunahon na saon ni magkakwarta ta.
Anay anaw na yung alegre makayan. Kinsa ma to isgutan eh. Kinsa man kay angay kahang mo slide down o ibutang talang mag pwede man sa akong kulom ron akong gisuwat. Pwede man manghigala nga magbangga gyud si Bongbong o si Sara bilang bahala pa og murasag suod kagahapon sa kasal mahigala sa anak ni Bong Revilla, murasag suod partner pa sila dito simbahan. Pwede nga amigo ko sila, pwedeng suod gyud sila, nay usang mo slide down. Pwede. Kinsa may angay mo slide down? Si Sara ba o si Bongbong? Na ikaduha, pwede sa gyud silang magbangga. Sa politika, ang tanan mahigala pwedeng mahimo. You can change the yes to no, no to yes within a blink of an eye. Attorney Rufil Banyok. Sa straight to the point. Number one. Number one. Number one. Tatak RMN. Angan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Atong studio technical partner karabutaga kasamang Alan Polistico. Nabagan tamay galan ni kasamang Nestor Misilio o Rubel Boysel sa transmitter site o si atong chief technician. The news departments in the RV Veloso, in the Aida Tampos, in the Ken Galinia, o inabagan sa tani kasamang Nimuel Quinones. Ako kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagpagingon sa tanang panahon sa tanang higayon, dalayon ng Diyos, maing buntag Pilipinas, Tatak, RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok. Sa straight to the point.